May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Mga igsuon, gipaklaro sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw nga ang tinuod nga pagkalimpyo dili sa gawas kundili sa sulod. Maunang diri sa ebanghelyo misuggest ang atong Ginoo. Akong basahon ha. Ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Kanang paghatag mga igsuon nga gi-require sa atong Ginoo nga atong buhaton sa in English dili lang na generosity, naapay mas lalom ana di arao charity. Maunang ni ay pamalandong sa usa ka pare nga akong nakatunan nga ako na pong ipasa ninyo para inyo na pong ipasa sa uban nga nanginahanglan. Pasa-pasa ta. Okay? Mauning tulo ang atong buhaton. Pahatagon man tas Ginoo, sumauna ni. Sige. Number 1, charity in word. Abi ninyo mga igsuon, kana di ay pulong nga mugawas sa atong baba, mas hait pa na kun makasamad kaysa sa pinakahait nga kutsilyo o espada. Mas maayo pag masamad tag kutsilyo kay maayo pa. Pero makabuhi gani kag sakit nga pulong ang samad. Kung dili manggali maayo, dugay kaayong maayo. Munang mga igsuon atong hinumduman, daghan kayong tao sa atong palibot nga kinahanglan bakuron kay natumba. So dapat ang mugawa sa atong baba motivating, makadasig, maka-inspire, encouraging. Dili nga gasigi-sige lang tag criticize, discriminate sa uban, pinaagi sa ato ang bapa. Mga igsuon, charity in word. Okay? Number 2, charity in thought. Ang bastos nga pulong nga migawa sa imong baba, gikan na sa usa ka bastos nga huna-huna. Mao nang mga igsuon kabaluta, daghan kay musulod sa atong una-huna, pero ayaw dawata tanan, kay maro ang yawa aning dapita. Muhatag siya lami kaayo nga panghuna-huna, makadaot di ay sa uban. So mga igsuon, kung naa kay nakita sa usa ka tawo, ayaw dayon siya i-judge, binasi lang sa imong nakita, kay limitado ni atong mata, limitado ni atong nahuna. Kung wala pa ka naka-research anang tawhana, kung wala pa ka kabalo sa real story, nganong nahitabo o gibuhat na anang tawhana, ayaw sa paghuna-huna ug dili maayo. So be charitable in your thoughts. Okay? And number 3, charity in action. Dili lang igo nga musulti tag maayo or maghuna-huna tag maayo ngadto sa isig ka tawo. Dapat naapud tay buhaton gyud sa practical nga level, practice kay maunay kinabuhi ni Kristo. Now, unsa may mga ginagmay nga examples ani? Kanang atong smile, please, ipakita na sa nanginahanglan sa imong smile. Importante na. Dayon mga igsuon, kana bitong naa kay kaistorya nga nagpadayag sa iyahang mga prinsipyo, mga pagbati, bisag unsa na ka negative, paminawa. Ayaw sungaga, kay maunay iyang gikinahanglan. Dili sungagon kung dili paminawa lang. Nakasinapi ko ana didto sa seminaryo sa dihang gi-assign ko sa ospital.
Lami na kaayo sungagon ang tigulang kay hait og sakit na kaayo iyang gipang istorya. Sakit na kaayo, hait kaayo, dautan kaayo iyang giistorya. Pero human yag istorya tanan, ni kalma siya kay akong gipaminaw. Maura dayto iyang gikinahanglan. See? Og ikatulo, kanang musimba ka, dili lang unta na para sa imo kaugalingon, kundili sa imo pong pagsimba na ay usak ka tawo nga buhi, dili lang patay. Because most importantly, ang kalag sa buhi mas nanginahanglan na nato. Nisimba ka kay naay usa ka buhi nga tawo nga kinahanglan nimong iampo, nga kinahanglan magpatabang kas Ginoo para aning tawhana nga mabag-o, mausap. Tulo lang na, daghan pa kaytang mahimo nga charity in action. So mga igsuon, ayaw kalimti ning tulo. Okay? Malimpyo ta, pinaagian. Tinuod nga pagkalimpyo gyud. God bless.